Lain mga pinutos nga infectious hospital waste ang gianod sa kabaybayonan sa sitio Apro, Barangay Ibo, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ano ang exclusive report? Naukay kini mga mulupyo sa sitio Apro, Barangay Ibo, dihang nakita kini mga pinutos ug plastik nga adunay laing baho. Og nasayran nila nga mga basura kini gikan sa tambalanan. Pasensya na sa mga nangaon ha, kay sensitibo ni no ato ang report. Kung ato makita mo ni siya ang mga hospital waste nga napadpad diri sa baybayon diri sa sitio Apro, Barangay Ibo. Kung ato makita napa mga dugo no, nining naasoy mga hospital waste. Gawa sa ni mga basura, doon na mga dugo. Doon ako na yung mga tudlo sa tao. Gahapon pag ukay sa mga bata gahapon akong gibadlong kay kanang lain naman kay baho. Karon kay gitiwas man ginilag ukay, nakita ngang tudlo gitulo ka buhok nya na anod naman sa dagat. Amo lang nga mahipos ni ba kay makadaot mo diri ang baho ani gud. Nya na mga basag unsa ni mga sakit nya ani ba sud sa iyang hose. Una nakitaan sa mga mulupyo ang mga pinutos nga nag-utaw-utaw sa dagat sa miaging adlaw. Ginawaan pa usab kini sa mga bata dihang naanod sa baypayon. Nabalaka ang mga mulupyo sa posibleng kontaminasyon nga makuha gikan sa hugaw sa ospital. Samtang miabot ang mga opisyal sa sentro diin ilang giukay ang mga nakuhang basura sa ospital. Dunay nakita nga dokumento nga magtimaan nga dagikan kini sa usa ka pribadong tambalanan. Kadaghanan ni mga kuan ni mga dextrose man gigamit yung mga hospital dextrose. Doon na po yung mga injeksyon. Di apoy nakita na mo resibo nakatatak ang tungwa. Hipuson sa City Environmental and Natural Resources Office ang nakuhang hospital waste ug idugang sa una nakuha ni adtong nakalabayng mga adlaw. Nga naglakip sa mga syringe, vacuum thinner nga doon na pa'y dugo ug uban pa. Kani gud ato gani kolektahon kay makadaot ni sa kuno dili sa tong dagat mga tao po delikado nga wata kay balo nga mga sardos ni siya nga mga hospital waste no. Sa pikas bahin gitigom ni Mayor Pastor Dasa ang mga department heads kalabot sa napalgan nga mga hospital waste. Naalarma ang mayor sa posibleng epekto niini sa mga upunganon. Busa mimando siya nga pahugtan pa ang pakisusi kalabot niini. And then we were so worried about this kay tungod hospital ko an manggod and that cannot be nga isaya-saya lang. Samtang naisyuhan na sa City Legal Office og notice to explain ang mga tambalanan diin anaa pa ang ilang mga pangan sa hospital waste. It was confirmed nga it could be categorized and characterized as infectious waste, medical waste. So therefore, medyo special treatment ni siya for these kinds of waste because these are hazardous and probably toxic as well. Nasagmoy usab ang dakbayan kay bisan kung higpit ang ilang paglimpyo sa kadagatan apan adunay gilabay nga mga basura nga gikan sa kasikbit nga dakbayan. Since may mga pangan sa hospitals, okay, hospitals ha, dili siya usa, hospitals, we will be asking them to explain as to why and how it happened nga naabot na diri sa Lapu-Lapu Shore ang kining ilang mga hugaw. Ang sa ato lang we will be asking their explanation nganong under their name o nya naabot diri sa Lapu-Lapu. Uban ni Edward Tubilan, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.